Ikaw namatay naman diya kang Kristo. Kanang gilansang na baka kung si Kristo na namatay na sa sala kay ngano gibayran na niyang sala, imbis ang mga tao siya mo'y nagbayad sa sala, namatay siya. Mo nang giingon, tuhoy po nga siya nabanhaw. Dito ba mo nabanhaw si Kristo? Sige lang tagtuo, nabanhaw si Kristo, pero kita wa pa ta nabanhaw. Tinuod mo na, di ba? Mayroon na mga mga tao nagtaiya sa Ginoo. Sa tinuod lang wa nabanhaw. Kay kung nabanhaw pa ka, ang old man nimo is crucified na. Nalansang na to. Mo nang giingon ako sa inyo ha, kanang old man ninyo, which is unsay old man na to? Ang new man na to, kanang na-born again ta, na-resurrect ta. Unya kay magsilibra pa man ta, mag-remember pa man ta sa atong pagkatao, gikan sa nakaubitan na ningon siya, ang Ginoo naghatag power to become children of God. Not the will of man, but the will of God. Kanang pinaagi sa kabubuton sa Dios nga ikaw na tao pag-usab. Kung sa may kabubuton sa Dios nga na tao ka pag-usab, gibautismuhan ka. Kanang gibautismuhan, namatay na na. Unya, nagawas na ka sa kamatayon. Wala, did in Christ, believe, we are alive also in Him. Tuhoy pod nga ikaw, nabuhi pod. Kung tinuod ka nabuhi pod kang Kristo, sa may mong buhaton, mag-glorify yung ka sa Amahan. Kay si Kristo na daan diri bisag wa pa siya namatay, wa pa siya nabanhaw, nag-glorify na gyud siya. Gali lang nga ani siya aron makuha gyud niya ang paghimaya nato nga muday gyud sa iya kay nga naman giluwas ta sa Ginoo, di ba? Kita ang gilukat, kita ang gipakamat yan. Ayaw ina nga tanang tao gipakamat yan. Kung di ka mutuo nga si Kristo napakamatay nimo, kung mutuo ka napakamatay si Kristo nimo, nabanaw si Kristo, mabanaw po ka. Mag-usab po ka. Ang buot pasabot, ang old man nimo, wala na. Ang buot pasabot, kung sa man ang old man, kanang imong birth, di ba? Ang adlaw sa imong natawan, ayaw to hinumdumi, kay nga naman nataw ka pag-usab Kristohano na ka. Mo na ang atong isilibrar, kanang pagluwas ni Kristo sa ato, Mauna yung buot pasabot. Mao bitaw to hinungdan, niingon si